Kining atong kinabuhi mura ni siya og nagsakay og sakayan or barko nya naglawig sa dagat, mura sa tag nagsakay og eroplano naglupad diha sa hangin. Ang barko o sakayan pwedeng malunod kung ang hangin or ang tubig kutaon sa hangin, magbagyo. Ang eroplano sad pwedeng mahog, labi na gyud madaot ang iyang madaot. Ang iyang makina di na mo andar. Wa gitay kapanggunitan kana diha sa hangin ba. Mag-imagine bitaw ko kana maglupad eroplano ba nako sus kaniron og mukalit ni kayo ni ang pako ani naamdang makina nako. Di kita kapanggunit arang-arang din ni aning pangpang kana maligid kas pangpang kay og naay mga kahoy-kahoy maka posible mang makapanggunit ka. Pero hangin mga 30,000, 35,000 ang feet ang gitason. Murag makaingon ta, wa na niya. Mausa na sa dagat, anha ka ng lapad kayong dagat, yan, naguba imong barko, kusog pa kayong bahod, na, makaingon yun ka, lamyon kita ng dagatan. Mausa na ang atong panaw din is kalibutan, na ay panag-away, kagubot. Una diri sa atong unang pagbasa, nagkagubot ang nagsunod sa Ginoo, nag-away. Sa una pagiday na no, bisan pa sa panahong Kristo gid ba nga bag-o pa siya ang nagsunod, nag-anam og kadaghan, nag-away. Di ba? Mao sa ni mahitabo dinhi sa ato no. Di ko na ba sa inyong mga kapilya way nag-away dia, labi na panahon na pista. Oh, dagan. Kita din maligya man tag raffle ticket o kay nag-away. Wa pa kay mo say namalit. Gamay pa maghalin. Pero oy, kusog kay nang panag-away, grabe kay tanan. Basta naa simbahan o bisag unsang pundo ka, parehasad karon nagkadaghan ang ato mga politician sa away. Naagi nang away. Unya, kaning away, matud pang Kristo, kung ang usa ka pamnimalay o usa ka gingharian o usa ka nasod, mag-unay gay nag-away, malusno gina pasabot, dili makaabot sa iyang pangandoy, sa iyang purpose. Nganong nanimba man ta, nganong nagtukod magsimbahan si Kristo, unsa may tumong, aron ta maluwas, aron ta padung ta sa pagkaway sala. Unya kay nag-away man, perting sala. Giling niya imong tupad na wa jud ka kapanglibak karong si manaha. Ina ba? Na sige mo jud kag simba kada buntag, wa jud ka kapanglibak. Why? Otro ta na libak kon gana. Samot na nang way simba-simba. Samot na. Unya, makaabot ka ta sa atong destinasyon nga mao ang langit. Patay. Muna, ang solusyon di ay aron ta makaabot gyud didto, kinahanglan musakay kuyog nato sa sakayan si Jesus, si Kristo. Siya ang manluluwas. Pasakya siya. Lain na sang lingi si mong tupad na nagsakay na mo ni Kristo. Na nagsakay mo ron. Oy, basin ang yawa mo ni sakay, kana ra bang yawa nol? Ang kana si Kristo, kinahanglan nimo siya imbitaron. Aron mo sakay kanang yawa, mo ilog. Mo saliot-ot yun na, bisag mo pa ng iwakli. Kanang maingo ka, otokso, layuan mo ako. Sa lami na nung kaintokso, anak. Palamihan nung nagmaayos yawa. Kaya gusto gina siya musakay, bisag di pa na imo imbitaron.
Murag og sa kumbira pa na, murag na siya gate crosser bay tawag ana. Oh. Kana bang magpalayo gyud ba panahos misa. Dol-dol mo diri oy. Anong layo mo kay mo diha? Nya ni sud pag misa gadagan. Mura jog giilogan sa Ginoo. Wa toy labot sa kong umili. Mo na trabaho sa Sister Lua. O imo ginang pasiplatan. Total siguro naman ang imong pultahan diha na di na masudlan. Imo gina silang doldoolon kay naman gyud bag-ong manimba dinhi nga wa pa kay bawas ato bang pamaagi ba. Kanino makaraan hapit naman sa ni mga matay so kay bawo na kaini sa atong kuan dinhi pamaagi. Ang pangutana karon unsaon man nato para siguro gid ta nga si Kristo musakay sa atong sakayan. Unsaon man? Ang solusyon naarasad sa atong unang pagbasa ug sa ato sang ebanghelyo. Una, sa dihang nag-away na, nagpasabot na to nga unsa man nisakay na ang yawa. Og unsa may gibuhat sa mga leaders nga mao ang mga apostoles, ingon sila dili maayo nga kita mo'y magsigig atiman aning pagsigig apod-apod kaya ang ilang giawayan nato ang kanimang pagbahin-bahin sa mga pagkaon. In short, material benefits. Kanang kwarta ba? Mao maginay sagad awayan, di ba? Kanang magpista adto magina, wa man to nimo girimit nga para ay man tong imong ticket. Mga inana ba, wa marimit, away dayon. Imo man tong gidispal ko. So, kanag yung kwarta, ang pag-apod-apod. Unsa may giawayan ron sa ato mga politicians? Kwarta gyud. Unsa may giawayan sa managsilingan? Yuta, kural, kanal, pero mo gyapon kwarta gyapon na. Kwarta. Mao nang niingon ang mga apostoles, dili mahimo nga magsigi na lamig atiman aning pag-apod-apod unya dili siya ato ning basahon na dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. So kining pagwali sa pulong sa Dios mao ni ang unang buhato nato para mo sakay ang Ginoo sa atong sakayan. Kay ubanan ginas Ginoo ang magsasangyaw sa pulong sa Dios. Muna ikaw asawa, gusto ka nga ang Ginoo mukuyog nimo sa imong paghandol sa imong bana nga animal kay batasan? Or vice versa, ikaw bana gusto ka nga mukuyog ang Ginoo nimo aron mahimo kang epektibong bana anang imong asawa nga yawanon kay batasan? Or kamo ba kang mga anak gusto mo nga ang inyong ginikanan nga mga buangon kayog batasan luos lagyaw-yaw pangasaba mukuyog ang Ginoo ninyo or ginikanan ba nga ris mga anak etc. Unsa may buhaton? Atong puy-an ang pulong sa Dios. Atong iwali sa pulong ug sa buhat ang pulong sa Dios. Pananglitan ron imong bana magsigig sugal or magsigig cellphone nya ikaw asawa naguol na kay ka kay wa na mo'y bugas. Unsa may imong buhaton? Magyaw-yaw ka. Magsigig kag sumbat anang imong bana, ikaw anak magsigig anak. Unsa man ang pulong nga? Pulong na sa Dios o pulong siyawa? O ayaw naggamita. Unsa may pulong sa Dios na imong mayong gamiton anang imong bana nga hutdon yung sugal o kahasuyop ang inyong kwarta. Unsa man?
Dudong-dudong kap tamparoson. Tamparoson. Ay, ang pulong sa Ginoo, epektibo kayo diha. Kanang ningon siya nga, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross, ug sunod kanako. So ayaw na paghuna-huna nga mukaon pa ka, kaya wa naman say pagkaon. O niya, antos lang nga wa kay kaon. Hangtod, maabutan ka sa imong bana, nga luspad na kay kagnaong. O niya, di nakakabangon, hastang imong mga anak din akabangon, kay wa na'y kaon. Upat na kaadlaw, moingon ang bana, wa di mo maglungag day. Moingon ikaw, wa gi malungag dong kay upat na kaadlaw, wa gi tay bugas. Nga, wa man tay bugas. Wa man kay giintrigo, gasalig raman gid minimo. Mahinomdom ding bana nga pila ka tira sa suyop ang iyang or pila ka lungnik nga nabay lungnik anang kulapong. O ana, o kana bakang red horse tanduay. O mahinomdom dayon siya. O matauhan ba? Mangita siya paagi nga makatabang sa inyong kahimtang. No, mahimo na siyang responsable. Ngay kasunod anang adlaw, sunod niyang sweldo, moingon na siya, di ko ni gastuon kay makuyapan na sa tong akong basawag, akong mga anak. Makahuna-huna na siya ba? Pasabot ang imong pag-antos ug ang imong pag huna-huna sa imong kaugalingon, maoy nakahatag niya og pagtulunan. Mao na gibuhat sa mga apostoles. Ang sunod, ang pag-ampo. Ningon sa diri sila nga dili pwede nga ang atong pag-ampo masakripisyo sa siging atiman anang kwarta. Di ba daghan kay ninyo nga dili na makaampo tungod sa kwarta? Pangitag kwarta tungod sa trabaho? Apil naming mga pari, di nami kaampo kay sigig yung pangitaghain ng kolektahonon. Oy, o magsige na lang tag-focus anang kwarta, wa na'y ampo-ampo. Ang pamilya di nakarosaryo as family, di na makasimba as family, di na makadebosyon og mga santos as family. Di na gani mo kahimo ana wa na'y pag-ampo kanang inyong pamilya, di gina mo abot sa iyang destinasyon nga naa ang kalampusan o kabalaan sa kada membro sa inyong pamilya. Malusno gina muna ampo gyud ay pagsigatiman anang kwarta, biyae gid ng kwarta. Kanang cellphone kwarta man gyapon na, sige tan-aw sa cellphone, sige tan-aw sa computer, wa nay rosaryo wa nay simba-simba usahay kay hapit din asad mga tug nilingay mong tupad ina magsige na gitag rosaryo ha. Ina ba? Ina magsige na gitag rosaryo. Lingi mo ba? Nga di man mo manlingi. Anya, kung kamo nagsige na sad mo rosaryo sa inyong balay, pangimbitar mo sa inyong silingan. Pangimbitar ba? Magrosaryo kita kay ug sige lang itag pangwarta ang Ginoo, dili mo sakay, dili mo kuyog sa atong pamilya. Patay kita siyawa. Ana, nya dayon ang ikatulo nga buhaton matud pas mga apostoles, nangita sila o sa ato matud pa sa atong ebanghelyo, nagsigi sila pangandoy sa Ginoo. Nagbiyahe sila, lingi-lingi sila way Ginoo, sige gid sila pangita. Og tuod man sa ilang pangandoy nga ang Ginoo makuyog na gid nila, ning abot yung Ginoo. Pangita yung Ginoo. Kamong mga anak, kinsa may inyong gipangita, Ginoo o ginikanan? Mga anak ba? Ay mo pangita o sa inyong ginikanan? Pangita mo Ginoo.
Kay usahay ng inyong ginikanan, yawanon kay nagnaw. Nya makapa-discourage pa na ninyo. Pangitag Ginoo. Nya unsaon man pagpangita og Ginoo? Ang Ginoo di ay mga igsuon, maglakaw ibabaw sa tubig. Ang tubig ba nga kusog kayong bawod nga ang ilang sakayan galisod na gani og padayon. Ang sakayan nga galisod pag lutaw ibabaw sa tubig, nga gidesign din na siya pag lutaw ibabaw sa tubig, usahay dili kapiog sa mga balod. Pero ang tinuod di ay nga Ginoo maglakaw ra na ibabaw sa mga problema o mga kasakit. Akong pasabot, pangita og tao nga dili maratol sa problema o mga kasakit. Kana mo'y duula. Nanglitan ron, asawa ka, nangabit imong bana. Pangita og kadtong asawa nga naa say banang purting hingabita. Nya relax ra kaayo. Kadto'y duula. Kay kadto ka muduol atong napigbuwag sa bana, lahos sa kagkabuwag. Oh, panalitan, naasa kay bana sa ka, guol na kay kasi imong kinabuhi, kay ang imong asawa, way salig nimo, magsigigyaw-yaw nimo, pangitag bana nga gikulatas asawa, pero murag, relax ra kayo. Kadto mo iduula. Kay mautoy may mutambag. Ayog duol atong mo sympathize ko nimo na biyahe na pre oy daghan daw kabatig naon na mo sawa. Wa di ka tibaw ka na si kuan. Plus ni tato ba nga bag-o na byuda ba? Nga naman crush kay na nimo suna. Og imo pa nang tiksan o day number o. Ana. Ana ro malingaw ka sige pag tan-aw ni mo sawa kuyos pa kay istanan ana na. Anaon man na kabuang ba nimo, pailad ka ni mga asawa, ayaw dool anang klasihas mga tao. Kay wa man na mo lakaw ibabaw sa problema, ni sao man ni umog mo na sa problema. Wa kabuntog ba? O ikaw sad, naning kuan, estudyante, bugo kay kastanan, sige lang kag kahagbong. Ay dool ato mga bright, ma-pressured man ka. Duol dito sa mga bugo nga nilampos sa ilang pag-eskwela. Katubang mga bugo gid ba iladog yung bugo. Nya wa gyud mo surrender, nakalampos gyud katoy duola. Ana. Pobre kay kastanan, wa kay hapit ikagasto ganig plite. Nya gusto jud ka mo eskwela. Ayaw duol ato mga tao nga naay kwarta. Nanglitan ron, estudyante ka babae, 16 anyos. Nya moduol ka atong tao nga negosyante aron ka mahimong scholar. Nya ikaw arang-arang kag naong. Na, patay ka na. May pag-ari ka mo duol pare. Ay kyo kumpiyansa. Ay kumpiyansa kay daghan kay nabiktima na. Ngita kag kwarta. Dito dool sa usasad ka babae nga portis ang pobrehas una nya nilampos og eskwela sa iyang pagpaningkamot nga tinarong kay mao ti motudlo ni musdan asa subay ana ha so pangitag Ginoo nya karon kay gamay man kay taghalin sa atong raffle ticket unsao man nato pangita og buyer ana ha basig ang inyo sang pangitaon kato sa mga arang-arang pagkabutang ayaw di kay na mo palit og raffle ticket pangita adtong mga secret mao na no ingnan Ginoo Lord asa man ko kakitag buyer sa ticket ani tag 200 naman tani among ticket o man ipalit ana amin ko nang imo duola na skuan duola ay duol bang ka ana Lord nga imo man kung paduolon nga habal-habal driver man na mo palit ka nagticket ka nga lisod ka nagpamugas sa duola lang tanawa moingon din nga habal-habal driver sige kuha ko diag usa ka stabe kay ako day pabaligya sa akong pasahero o kadang ako mga kaila didto ana ano di ba siya mo palit pero iyang ipamaligya karimit pa siya nimo di ba? Usa pa ka stab, iyang palit.
na kasi gisag dagan, pamaligya niya kada tao nga iya makitaan. Nya wa girimit. Oh, nya kay wa man girimit, ikay accountable ato. Oh, di mo detong bayran. Na siya. Ay napagunauna ng kwarta, self-denial na lang. Mga igsoon, ang Dios di kita niya pasagdan mo na ayaw kabalaka, pero unaha gyud ang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug ang pagampo kanunay aron makaalagad sa tinuoray nga dili musangko sa away. Manindog ta.